Kung ingani kabugnaw ang ipainom sa imuha pagkatapos tungaban og bali duha ka tungab tapos usuan nimo og class A nga bariles, makaingon jud kag pagkalami oy. May gabi ka ninyo diha kay gabi man nagihimo ning video ha. So ang atong background jud ani mga tats medyo ngit-ngit jud no. Naa day may tuyo sa unhan mga tats kaso lang naa day dakop no. So among gihimo kay naa pa may dakop na malot sa ami. So samtang namalot mi mga tats nagulat-hulat pud mi nga manghawa sila. Og di magdugay mga tats nga wala naman sila no. So among gihimo ni pasi na mi kay sige nagpanawag ang among amigo kung asa na daw mi. Kay naa lagi daw mi tiwason dito nga ulo sa kanding og ulo sa lechon. So mo diretso na ta mga tats. So ang akong gihimo mga tats akong giabrihan din ilang rep no kay gitan-aw nako kung tinuod ba jud nga naa bay sobra nga ulo sa kanding og ulo pud sa lechon. Tinuod jud mga tats naa pa jud na bantok na sa rep. Og dili lang kay pulutan ang naa dira mga tats pati pud sanmig nga iyang gilahi no nga sobra tong nagligad. Siyempre kay bisita man ta atong pagbigyan. Kay daan naman sa tingingon sa mo nga wala taman mo matiman tong nagligad karon ta mo atimanon. So atong gihimo mga tats mokuha tag sanmig diha. Ang ganahan ako ilimnonan ni kay ngano man dili sakit sa ulo. Mura bitaw sa pangbabae nga ilimnon. Tan-awar gud na kung unsa ka bugnaw o. Mo na sa iyang kabugnaw mga tats ato day ng tungabon dayon no kay ngano man kung dili na to natungabon mawala yang kabugnaw pait pod na sa imnon di ba no. Sa bagay pait nga tamis-tamis yun na kay sanmig man na. Siyempre kay nag-inom man ta matas dili po na mawala ang atong pulutan dira nga class A nga bariles. So ato po nang isawsaw dito nga perte daghan nagsili. Kahalang jud ana. So lamit jud kay sa piling matas nga gainom ka napakay pulutan og isa pa giimbita pa jud ka. So laktod nga istorya wa jud tay gasto sa piso ani di ba. So mukuha tag plato sa kusina matas kay naa tay kuhaonon nga snugba dito no. Kaso lang naa pa dis lagi padaplin diri nga ga ice pa nga kinilaw. So unya na nato tirahon kay naa pa tay kinilaw nga daghan sa gawa. So atong himuon magkuha sa tag plato dira kay ato tong haonon dito ang sinugba nga panga sa bariles. Panga sa ilang gisugba karon matas kay ingon man nila unya na daw tong ulo nga lechon pag mahurot na ng panga. Bayad kadaghan ba ni pulutanan ni. So atong himuon kay gisugo ra man ta o ato na nang langkaton diha dalion pud natog hurot ni. Ang problema kadaghan pud ani ay mahurot ba natog dali ni mga tats. May lang motabang ang iro og kaon mga tats kay pwede nato to initon tong ulo sa lechon dito pero di man gud pwede kay ngano man special magud ning panga perti biyang mahala sa kilo ani no. Bali upat lami ka buok ang nag-inom dira mga tats natay panga dira natay kinilaw nga bariles diha og naa pa dito sa sulod nga ila pang gipabugnaw no. So mo din ako makaubanan dira o tan-awan niyo kung unsa kalami na diha og naa pa sawsawan nga sa tawag ni sisame kana bitong halang kayo na. Sa sige namon chika-chika mga tats sige po day sila pamalit og ilimnon na mauna ni karon unsa pagkahurot na mo ana mga tats sige po slagdugang wala pa gay mi kahurot sa ilang stock dati naa na poy naabot bali 12 na kabuok. Ay na mo katingala anong yatiman tag maayo basta mga gwapuhon gani mga bisita mga tats ingana jud na. Sumao din na si Rapi no mo nang tag-iya ng balay mga tats ug iya po ng iro nga perting butana. So mga tats pasensya nimo sa tong video no nga perting ngit-ngita no kay ngano man wala man gud niya gipasiga ang mga suga sa iyang palibot kay ngano man hayag daw kaayo. So okay ra na mga tats ang importante giatiman ta dira no busog ta og isa pa wa ta kahurot sa atong ilimnon dira og unsa mang naa dira. So daghang salamat si mo boss Rapi. Wow. Og diri lang taman atong video mga tats daghang salamat sa nagtan-aw dira no sa nagsuporta sa to ano.